Hingpit nga nahimong bagyo ang low pressure area nga napakaron sa gawa sa Philippine Area of Responsibility. Base sa typhoon track nga gimonitor karon sa Pag-asa, posible kining landfall sa Samar area o bakaha sa Southern Luzon. Ang dugang detalye sa live report ni Luan Merondina. May Lances, alas 10 kaganihang buntag, hingpit na nga nahimong bagyo ang low pressure area nga naa karon sa gawa sa Philippine Area of Responsibility. Hayan kung makasulod na kini sa Philippine Area of Responsibility sa musunod nga mga adlaw, magatawgo na kini og bagyong kabayan. Base sa Tropical Cyclone Advisory nga gipagawa sa Pag-asa, posibleng sa Miyerkules o baka sa Huwebes, makasulod sa Philippine Area of Responsibility ang naasong bagyo. Sa pagkakaron, ana pa kini sa gilayon nga 1,540 kilometers east of Southeast Mindanao. So ang forecast track niya nagaingon nga dako kayong chance, moderate to high, ari mo landfall sa Southern Luzon or sa may Samar area sa Sabado. Apan matod sa Pag-asa, dako pa kaayo ang posibilidad nga mausab ang track nga subayon niini. So napag chance nga mubaba siya or mukataas nga posibleng moabot sa even sa Mindanao ang iyang landfall. So ato ning masuta, ato ning maklarify inisod na sa Philippine Area of Responsibility samtang magakaduol siya sa kayutaan sa Pilipinas. Apan lagi kay layo pa kini sa nasod, posible pa usab nga magkakusog kini sa di pa kini mo landfall nga gipanglantawan nga mahitabo karong weekend. Yes, doon na siya chance nga makaabot og typhoon category before landfall niya either sa Southern Luzon or sa bandang Samar area based sa ato ang forecast track karon. Subling awhag sa Pag-asa ngadto sa publiko nga kanunay mag-monitor sa mga latest weather update gikan sa ilahang buhatan aron usab makapangandam ug dili basta-basta nga motuo sa unsa may mga gipakatap sa social media nga walay basehan. Lan? Okay na, salamat Luan Merondina.